Gwardiya sa usa ka department sa lungsod sa Cordova nadangat sa Tambalanan human madunggabi sa bana sa usa sa mga empleyado. Si Loan meron din sa report. Padayon karong nagpaalim sa Tambalanan ang 36 anyos nga gwardiya nga si Gabriel Cordova human mahiagom og mga sama dinunggaban sa wang dughan ug wang bitiis. Base sa investigasyon sa Cordova Police, nasuko ang bana sa usa sa mga trabahante sa mall nunot sa sayop nga oras nga nabutang sa lagbok sa gwardiya. Nag-away po kuno sa iyang asawa. Ganun asa ka naman mga panahon na. Nakaroon pag katulong balik sila na mismo ang asawa o katong suspect may confront sa guard. Kaya unsa ka tinuod kay ang asawa nag-away naman sila kay asa ka na ng mga orasa. Na-admit ko po ng guard na sayop siya sa pag-log-in. Nasama daw ang baga niya, ma'am. Nagpil ko nasamdan ko ng gamay. Moto nga gioperahan siya gabi Gisod siya sa operating room mga alas 9 siguro to. Kunya nahuman mga alas 4. So hantod karon pagbiya nako dito sa ospital mga alas 7. Topa siya sa operating room karon. Kaya wala pa kamata. Ang pagpanunggab nasaksihan sa usa sa mga kawani. Samtang gapon po mi sa amuang kauban ni nay lalaki nga ning kalit og sulpot diri niya. Gana ko diri. So pag ana nako abi nako gala ra sila kani ana ra ko kadali ra sad sumura ra sad sila gadugsing. Human sa hitabo, daling misibat ang suspitsadong si Jay Humawas, 25 anyos. Apan nasikop ra hinuon siya sa mga sakop sa Cordova Police human sa 2 ka oras. Ingon mo siya na nga niin kuno akong asawa alas 2 kuno sa udto. Pagkuan mo to nangutana ko sa akong asawa balik ko ngadto. Kung sa din ako ana wala ka mo kuan mo suday pagkuan launa. Kaya launa man lang in balik kay 2 ka break. Mag pinuwangan ko ba? Pabalik ko amo to napungot man ko nakainom sa. Ganiha, gibalikan sa Cordova Police ang naaswing mall aron makakuha og kopya sa CCTV sa aktual nga panghitabo. Tungod kay employees entrance man kini dinhi, ang gwardiya nga gidestino wala tuguti nga makadaog armas. Hinungdan nga sa hitabo kagahapon wala kini makasukol ngadto sa suspitsado. Apan sugod karong adlaw, ang gwardiya nga gidestino dinhi gipabitbit na og armas. Gawas ni ini, mas gihigpitan na usab ang seguridad palibot sa mall. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Merondina, Balitang Bisdak.